Yung adlaw mga binati ug minahal kong makalumnon. Welcome to my channel, Kuan August 9, 2021. Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Montalban. Okay guys, maniya kong haton. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay kay tungod sa daghan patang mabuhat nga mga project niya kuan kanang kay always ang magtinabangay para daghan tang mabuhat o matabang sa katawhan diri sa lungsod sa Montalban. At gayong suportahan ang administrasyon kanunay karon ug magpakailanman. Okay guys, headed by ang administrasyon karon headed by to our beloved Mayor Eric Espahulio at yung tabangan kanunay aron makabot nato ang kalambuan sa atong lungsod. Atong buhaton guys. Okay. Welcome to my channel. Welcome to Eko TV diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, hangyo lang nako ninyo matalom nun ang magiusa ta alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, once again, happy Monday to all Matalom nun and God bless sa tanang katawhan diri sa lungsod sa Matalom.